kung pasagda ni sa Malacañang ang mga senador nga mo judge ngadto, posible gyud nga maabsulto gyud si Sara sa Senado. Pero kung naay pressure, posible gyud nga ma-impeach gyud si Sara sa Senado. Ya once ma-impeach si Sara, dili na siya makadagan pa og bisan unsa pang posisyon sa gobyerno. So dili gyud niya destiny nga mahimong presidente sa Pilipinas. So mayong buntag kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. Ug daghan kay salamat nga par sa inyong pagsuporta ug sa kuang mga viewers ug sa kuang mga subscribers. Daghan kay salamat ninyo mga par. Ug sa dili pa ta magpadayon sa to ang hisgot-hisgotanan matag adlaw, palihog ko og subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon nga par ato ni hisgotan og balik ang kaning impeachment ni Sara Duterte kay atong niaging adlaw sa nahitabong botohan ngadto sa House of Representatives nga gideklarar gyud sa House Committee on Justice nga sufficient in substance ang impeachment ni Sara Duterte. So nakakuha gyud sila 54 ka botos o usaang ni Babag. Unya igabot ani ngadto sa plenaryo kay botohan magyapon ni ngadto mga par. Botohan gyapon ni ngadto sa plenaryo kun unsay sistema ani ngadto. Pero dili na ni sila maglisod o kuha og alain pa mga botos ngadto kay igabot ngadto sa plenaryo kinahanglan man sila og kanang 1/3 nga botos gikan sa mga congressman para makonbikto si Sara ngadto sa lower house. Pero dili na lisod kayo nila nga makuha mga par ang kanang 1/3 nga botos gikan sa mga congressman kay pagbotohay pa lang daan ngadto sa pagdeklara sa House of Representatives nga gi-deklarar gyud sa House Committee on Justice nga sufficient in substance. Kakuha na gud sila daan og 54 nya pinanlay kuwauno nila 52 na lang ka boto sa nga gikan sa mga congressman igabot nga to sa plenaryo. Unya sa kinatibuk-an sa dinhi sa Pilipinas mga par natay 300 kapin ka mga congressman. Unya ipasa na ngadto boto ilaning botohan ngadto. So dako gyud tsansa nga makonbikto gyud si Sara Duterte ngadto sa lower house. Kay kibaw man tama para ang kaning mga congressman ilabi na gyud og naay pressure gikan sa Malacañang samot na gyud og makadawat og kanang mga kwarta nga gisuod og mga malita. Pero kana to ang mapadita mamasangil dili ta mag duda sila pero na may mga 18 ka mga Marines ang nanggawas nga naay mga congressman nga nakadawat og malitang kwarta gikan ngadto ni Saldico. Ya katong 18 ka mga Marines kay man to mga tao man to ni Saldico. Posible gyud nga makonbikto gyud si Sara Duterte ngadto sa lower house. Inikabot ani nga to sa Senado, ipasa ni nga to sa Senado kay tawgon man ning to sa Senado og article of impeachment. Medyo pagabot nga to sa Senado bugat-bugat ang requirements nga to kay kinahanglan man nga makakuha sila og 2/3 ka mga boto sa mga senador para makonbikto si Sara nga sa Senado nga mapa-impeach gyud si Sara. Mao man ay requirements. Bisan makakuha lang sila og 16 ka mga boto sa mga senador konbikto gyud si Sara, matangtang gyud si Sara. Nya once nga makonbikto si Sara dili na siya makadagan pa bisan unsa pang posisyon sa gobyerno, bisan pa og barangay kapitan once nga makonbikto si Sara ngadto sa Senado. Pero once nga dili makonbikto si Sara ngadto sa Senado kay numbers of games man sad gyapon ngadto, botohan man sad gyapon ngadto. Pero para nako sa kuha lang
analisar kung walay basbas gikan sa Malacañang, kung walay pressure gikan sa Malacañang, posible gyud nga maabsuelto si Sara Duterte ngadto sa Senado. Kung wala lay basbas gikan sa Malacañang, kung pasagdan ni sa Malacañang, ang mga senador nga mo desisyon kay ang Senado may magsilbing court ani gabot nga to sa Senado ipasa ni nga to gikan sa House of Representative. Pero once gani nga dili gini ma konbikto si Sara nga to sa Senado, ang kani mga congressman nga namirma sa iyahang pagka-impeach nga to sa lower house, mabutang gina sa alanganin. Kay once nga makalangsa di sa Sara, makadaga ni sa pagka-presidente sa 2028, sigurado magyud nga mudaaw ni si Sara. 100% gyud nga mudaaw gyud si Sara pagka-presidente sa 2028. Mo nang mabutang gyud sa alanganin ang kaning mga congressman nga namerma sa impeachment ni Sara. Kay kibaw beta nga si Sara karon ang mga Duterte, daghan kayo ang nagsuporta kay na hibaw-an na biya nato sa niaging eleksyon sa katong maguhay lang kasagaran gyud ang ni gisuportahan sa mga Duterte, sagaran gyud ang lapos unya sa alyansa pira la kabuok ang nakasud. Mao na nga posible gyud nga si Sara Duterte maabsuelto gini ngadto sa Senado. Ako ara ni nga analisar mapar kung walay basbas sa Malacañang, kung pasagda ni sa Malacañang ang mga senador nga mo judge ngadto, posible gyud nga maabsuelto gyud si Sara sa Senado. Pero kung naay pressure nga gikan sa Senado, posible gyud nga ma-impeach si Sara sa Senado. Nya once ma-impeach si Sara, dili na siya makadagan pa og bisan unsa pang posisyon sa gobyerno. So dili gyud niya destiny nga mahimong presidente sa Pilipinas. Unya daghan kay salamat mga par og may buntag kanatong tanan.